and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Sa'yo ko di mong nanawag. Kung anday pa ka ng pasidaan lang ko daan, ha? Kay, kuan ba ka ng, in case ba, manawag ni mo si Franco, kung diin ko, human akong duty, ing na nga naguyog ta. Ansa? Alalay makata. Uy, kasi ka nang... Mao na itubag kung mangutan na si Franco, okay? Oh, kasi? Haba, sige day ha. Uy, Bye na. Kadiyot sa iklarohon tani. Kung mo angkon ko nga nagkuyog ta, bisag wa, asa mo ko na ta? Ing nalangod nga, gisugo tas tag-iya? Unsay sugo? Ha? Ay, ing nalangod nga gisugo tas tag-iya. Nga, muad to tas iyang kasosyo sa negosyo. Ha? Unya, tungang gabi, gisugo kita. Ay, anaan nalagod sa pagtubag. Dili na ka na magkuti-kuti pa si Franco. Nahala. Mauman ka ha. Pero kadiyot lang, uy, di man di ay ka. Kuanday, nagkuyog mi. Kasi kuyog di mo. Dakin sa pauwi, nagkuyog mi, Greggy. Tuwing nagid ni ani. Diin man mo. Ay, si Greggy, ay, gidadyo ko niya. Nag-chicken joy mo? Ay, ikaw ba, chicken joy ka karon? Wa, uy. Gidako niya sa Minglanilya, nagduwa siyang bilyard. Unsa? Money game sila ba? Gidako niya kay daoy. Ako ko ni gihimo niyang inspirasyon sa ilang duha. Yoks. Lagi. Tarong niya, uy. Lagi tinuod. Unya nauli mi mga kuan man tingali to mga alas 4 na sa buntag. Sago di ay. Uy, Jay, ay palabi, Jay. Dang, saon hinaykan lang, uy. Okay, sige na, please lang. Ay, kanimo gid kati, uy. Oh. Limot ka? Matod pa bitaw nimo? Dili ni hak-hak sa lubi nga makita. Amaw ko gid. Pero bantay, day. Ang importante nga di ka masakpan. I know. Okay ba ako, day? Hinahinay lang, Jay. Ay palabi, gamitang utok, Jay. Ayaw ang kasing-kasing, kati. Ay, yes, day. Okay, bye. Okay, bye na. Bye. Murag nagkaduol ang peligro, ani. Murag nakita na ako nga magdako gid silang Kathy ug Mr. Martinez, ani. Ako ba'y, wa ko mag-intriga ni Manny Bay, ha? Kay basin, to ka, gusto ko nga magkaaway mo. Sulti lang yun ko ni mo, ani, sa akong naibawan, may kugutagod. Salamat bay, pero Pero unsa bay? gisugo mo gud sila silang amo bay. Ha? Mo ba? Oh, Kadahong dako? Sugoon din na? Unsa man? bay utik. Kuan ba? Sorry, bay Franco. Dili na ko tuyo nga tamnan ako pagduda ang imong hunahuna. Kay magkaaway lang mo ana pero di mo siya ng mga orasa, uy. Igo na bay. Sakto na. Sorry kay bay. Sorry kay kayo. Imo naman imo man ang personal nga kinabuhi pero dili gyud ko ngayon nga mahinabutan na bay kay lisod kayo maungkag pa ang inyong pagpuyo tungod lang sa dautan nga mga tabi ba. Daotang intriga. Sakto ka bay utik busa. Ayaw pang intriga. Di gyud na intriga ba? Sabtal si Kati God kung sa orasa na siya mauli ay para ba nga way gubot ba? Bay utik. Trabaho ko na God. Nitimbang ko na nimo God. Usa sabta lang perme. Saman. Nagbugal-bugal ka ba na ako? Bay utik. Ha? Uy, bay Franco, wa lagi taon, uy! Saman!
Oh, ma. Maupay pagmata nimo. Hapit ang alas 12 sa utong. Wa pa kay kaon. Okay, ganan ako. Lami pa kay katuog. Wala nga ni gawas ka man. Nagunaw na lang ko nimo kay basin og. Doon na kay gustong paliton. Pakit money nimo. Uy, ayaw lang ma, uy. Ngay imo na ni. 1,000 pesos. Hala, kadako gud anak, ma. Hulip ka na sa akong pagsingka nimo ganina pag abot na ako. Uy, way kaso, ma. Di jud ko gusto mahiubos ka na ako na. Love ka ni mama. Tripi. Makasi. Mahal ko ikaw ang imong Papa Franco. Day Claire. Ma. Kung wa pa lang ko magpangga ninyo. Di ko mag-antos og trabaho gabi uy. Kanang muuli ko nga tagtungang gabi na. Sahay, mabuntagan pa gyud. Kay suguon tas tong amo, kapoy kay day uy. Ayaw lang palapi, ma. Kay tingalig masakit ka. Ay, mara ko na akong giampo. Unta, atagan lang ko gyud og kanang kalagsik sa akong lawas na. Ako pod, ma, mag-ampo ko. Nga hatagan ka permi og maayong panglawas. Salamat, anak. Bye. Besan ko. Hello? Oh, uy. Bayotik, naman day ka da. Saman! May tuyo ka? Kuan, bye, Franco. Mm. Narawag si Janice. Oh, Di si ko kuno Janice. makontak. Nga naman ko no. Ikaw ba, di ka makontak? Nga naman lagi. Ang siyo Ito kuno yun sa Sabado. Sa iya nga, kuan, gikantahan. Oh, uy. Naka-schedule naman kuno ka. Utuo di no. Hapit ng Sabado di eh. Muna. Ugma na, Sabado na, ugma. Ugma na ba? Ay, uy, ugma. Ay. Sige, kuyog ta. Hindi ko kong baliban na, basta pakuyogon ko nimo. Hindi ko kong baliban. Okay, kuyog ta. Lagi. Unya daw. Mo show na sad ka? Oh, show me ugma. Kisam na kontrata. Si Janice mo yung nakakunta ka na? Janice. Si Janice? Magdako gud mo ana. Magdako boy. Basin ba? Basin pagbadutlan ka ng Janice ha? Kaya na mo. Di na metabo eh. Trabaho ni nga mo. Trabaho ni nga ako. Indo traba kay glawas nas Janice. Ni ako dere, dako na kay bilbil, luod na kayo ko. Paita sa niyo. Ay, kung tawang pagunahon na ana eh. Di yun na mahitabo no. Sugad. Wa pagig ko makapamakak ni mo kati. Franco, Ug di gid mahitabo nga maglimbong ko nimo day. Tungod kay mahal ti ka. labaw na ko tong Franco. Mabitaw nga, mahadlok jud ko nga matintal ka ni Anan Janice kay kwapa masagod ng babayhana, uy. Gihimo kong buta ang akong mga mata day. Sa laing mga binuhat. Tungod og alang nimo kati. Honest ka dong? Yes, kati. Ingon anak ka kamahal ako. Mahal ka usap na ako dong. Love you. Kati. Kanus aman ang inyong show? Sabado? Oh, sa Sabado. Declare, kuyog sa imong amahan ha sa ihang show aron nga may makatiman niya. Ikaw mao'y stage mother. Aun sa bana stage daughter, sa bana. Ma, Basta katrapuhi sa singot ang imong amahan inighuman sa show ha. Singtanon ba kinas papa nimo? Nya tingalig maughan na sa singot na mapulmonya unya na. simba ko ma, Hindi uy. ko gusto masakit ang imong amahan, Claire.
Ma, pinangga mo dahil si Papa. Tay, kung mahimo pa lang no. Dili ko gusto mo show pa na siya. Kay magpuwaw na pod. Di ko gustong makuwangan siya sa tug. Kinahanglan nga sakto siyang pahuway. O ako sagdi lang ko, huway kaso na ako. Kay makatugra man kog maadlaw. Kasi papataw nimo. Mamaligya pa nagpungko-pungko. Tus lubuwa. Ay. Makati. Wow! Kasiksikot ni mo ron, Jay. Dapat lang no. Asa naman sa karon? Naman sa kay Rampa ron. Yes, Tay. May show si Franco. Unsa? Ay, kapala ka. Sakto sa datong si Franco. Ingon man ang akong anak. Kasi, And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!